and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na pa ang panahon. Ulba naman gamit din kay may mga istorya kung dunggan nga ma-file og bankruptcy ang company. Kuya kay mo wag tanga gimi trabaho ini. So what? Dili naman sa ko interesadong manarbaho. Gusto lang kong magkasuod kami ni Sir James. Ha? So sa mga rason rin kami? Sa unsang rason? Pagiyom ka magunoon diha. O man matubaga akong pangutana. Ngano? Ikaw ba, Sir Baldwin? May pagkamarites ka man sa ay? Ha? Sa pagkabaritis good town. Igurgay ko ng utana. Marites lita na. Oo. Na, di na lang ko mangutana eh. Ay lang ko tubaga. Astilan. Katawa man noon. Saan katawan na sa akong gisulti? Doon na ba'y katawan na na? Nahimuot lang ko ni mo, Sir Baldwin. Naambot ni Mori kami. So what? Dili na ko interesado manarbaho. Gusto lang kong magkasuod kami ni Sir James. So what, ha? Di na kuno siya interesado nga manarbaho. Ang iya nga, gusto lang siya magkasuod ni Bro Pare James. Nga ano? Nakagusto siya ini? Nako hinuon nga nagsigig tabang niya? Wa! Pagka-chok-chok ini. Panawag or pag-text lang to din kung nahuman mo pag-grocery si Chelsea ha. Tingsi ka man. Mitingsi lang. Ikaw ha, yabag kagid kayo ha. Kasabot ba ko kung sibot pasabot na mo pag-ngisi-ngisi diha. Unsa ba ko na dong James be? Ilaw. Paunsa karon. Palakaw na mo. Gusto na nang pagsigin ni mo giyawit diha. Bukat yung kayo dong na nagapura ka man. Unsa? Mangisi na nga kumbra. Tukon tinong doon. Mabara karon na. Imo maning kwelyo ang akong gigunitan. Lagi. Ako lagi kwilyo. Pero connected ba na sa kumbra? Gigutom ka? Ay, dong. Sa tika. Kau ko to sa imo pagkwilyo na ko dong natukot. Matay ka ni ko na. Kagunda yung ko. Palakaw naman Chelsea ba? Palakaw naman. Ay, kaya na tong nakasakay dito turanding, oy. Ay, o gira ba daw kay tagsakay? Kay ba gusto si mong daddy malangay ta. Unsay gusto? Si daddy nga malangay ta. Nga gipadali man gani niyang atus amo. Gipadali ko niya kadto aron nga makuha ta dayon ka dito. Aron magalugar sila sa mami ni mo Milania. Hala ka tito. Kitawag po ni mong Milania si Mami Milani. Pauan gani kanya na. Patay jud ka. May bawa pagkuda siya ako dili kapsulte. Ay nagsaba. Ako na ba yay mula ba rin mo kung kasabaan ka niyong? Di man ko kumusulti ni Mami Kud. Lagi ha. Wala tayo unay Chelsea. Hi. Wa pa mag-jeep mi agi, oy. Ay, hindi na darong taod-taod. Pero ang utanas ako, saman, nagawin na po dahil sila daddy o mami na mo. O grahi, lalo kayo sa mga mata nga gikan ka naghilak. Ay pumakak. Hey, amput lang ato Mami, oy. O sa'y ambot. Nagsulti man ko si daddy kaniya. Kalit lang nga, gilang ba kusog ang dakong pultahan. Unya, pagtataw ni daddy, naadi ay si mami. Ug suko kayo siya nga, midiritso og sa kwarto. Watchit apli si daddy, nagsige tuktok og sampit niya. Unya, nagtuwa mi si daddy nga, nakadungog si mami sa mong sisteriyahan. Mao tong nasuko. Maudi ay. Teka no, masama na yan yung istoryahan. Ang ay kasuko ni mami ni mo. Ha? Day Chelsea? Milani,
Han, usa naman sa day problema. Usa pa yung magikasukan. Ayaw na lang pagpakaaron ingan pa, James. Gi-influence yun na mo sa Chelsea. Na ako na lang yun ang kanunay sa'yo. O ikaw na lang yun kanunay ang husto. Unsa to? Unsa to yung gisulti nimo? Mag-istorya tagtarong, be. Sige na, ablihin eh. Ablihin eh, portahan. Di ba nagsabot na ta nga kung doon na tayo problema atong istoryahan? Mag-istorya ta? Mora gihapon, James. Ako rin gihapon sa'yo. Huwag ka pasalanan ko, magsulti pa ta. Mang ayaw na lang ko gistorbo ha. Kaya tingalig mo sa butag akong kalagot ni mo. O layas na gud hinuon ko din eh. Unsa? Bisag yun sa lakong sabot. Huwag gilaing hinungdan kung ganong kalit siya nga naingon ana. Nagtuogi ko nga iyan nabati nga mo pa nagsulti ni Chelsea. Lahi na katong gisulti sa bata nga musugot ra kini siya nga malayo ang iyang inahan, di lang ako. Dako gid ang posibilidad nga mao ka na hinungdan. Kay timing kaayo. Atol gid sa mong panagsulti ni Chelsea. Kalit lang nga gilamba ang portahan. Nga duol ra sa among himutangan. Di ko makabasol niya kung mao ka na iyang gikasukan. Ang yan na sa unta nga ma-realize niya. Wake up call na unta na kini alag niya. Nga magkapanghunahon siya. Nga doon ay butang ang nakuwang. Nga doon na gid siya pagkuwang sa among anak. Nga wa masinati ni Chelsea sa hingpit. Isip inahan. Apan sa man. Kung dili usab niya kini mataligaman. Kung dili usab kini niya makita. Labi na kay kung nasanapan lang iyang hunahuna sa taas kay inyang garbo. Kay dili sayon alang niya ang pag-angkon nga sa mana ko. Siya usab mahigayon gid nga masayop. Oni kay napinis naman tagpangumpra ini inday Chelsea. Manamang tag grocery. Kamas tadi nimo nga manawag dari ang bahuman ita. Kon, manguli na ta. Adara siya tiksan o tawgan? Talay ni mo tito trending way. Mga pa ganit ta crispy chicken. Una ta manguli. Oh, uli ang tuod no. Mori gigutom ko kay mga on mo na itaw crispy chicken nga manok. Si tito trending ba? Chicken gani. Manok man jud na. Ori ay no. Unya ka ng crispy. Toskig na no. Unsa na to skig tito? Ori ka makasabot kurong sa na toskig na Chelsea? Wala. Unsa na? Unsa na toskig? Oh. Aw, lami. Oh! Lami Ay, gaba, dili bitaw ay. Uwidya na to ay. Ako rin lamian, anak. Nasamot. Samot libog koy. Waman kay klaro. Oh, lisod kayo, klaro ho, no? Masamot ka obvious. Hahay ni mo tito. Mao nang gigutom na ka kay daghan kay kag istorya. Ay, ako rin gito yun, no? Aron nga, gutom na ko. Natan na, mang 8 na ta. Hala, ayaw sa tito. Saman, Ayaw sa ha? Masay, ayaw gutom naman. tinawa kinsa na tito. Tinawa pa. Asa ba? Iyan na tong nakita. Ha? Kinsa ba, uy? Hala, hagwe. Impatsong bitok na to ini. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!